Adlaw nga Huwebes karon mga kaigsuunan, petsa 11 sa bulan sa Agosto tuig 2022. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo, kapitulo 18, bersikulo 21 ngadto sa 35 ngadto sa kapitulo 19, bersikulo 1. Unya miduol si Pedro kang Jesus og nangutana, Ginoo, kun ang akong igsuon kanunay makasala kanako, hangtod kapila ko man siya pasayloon. Kapito ba? Si Jesus mitubag, dili kay kapitura, kundili kapituan kapito. Kay ilalom sa pagmando sa Dios ang kahimtang sama sa usa ka hari nga naghusay sa mga utang sa iyang mga sulugoon. Sa diha nga nagsugod siya paghusay, gidala ngadto kaniya ang usa ka sulugoon nga nakautang kaniya dako kaayong kantidad. Wala siya'y igong ikabayad sa iyang utang. Busa misugo ang iyang agalon nga ibaligya siya, lakip ang iyang asawa og ang iyang mga anak og ang tanan nga iyaha aron makabayad siya sa utang. Miluhod ang sulugoon sa atubangan sa iyang agalon og nagpakiluoy nga nag-ingon, Sir, ayaw in town na ko apikiha? Kay mo bayad raon niya ako sa tanan kong utang. Naluoy kaniya ang agalon busa. Gipapas niya ang utang sa sulugoon og iyang gipalakaw. Milakaw kining maong sulugoon og gikasugat niya ang usa sa iyang mga kaubang sulugoon nga nakautang kaniya og gamay ra kaayong kantidad. Iya dayon kining gilabni, gituok o giingnan, bayri na ko sa imong utang. Ang iyang kaubang sulugoon miluhod og nagpakiluoy kaniya. Ayaw in taon ako apikiha kay mubayad raon niya ko nimo. Apan wala siya musugot, gipapriso hinuon niya kini hangtod nga makabayad sa utang. Sa pagkakita sa ubang sulugoon sa nahitabo, nasubok sila pag-ayo. Nangadto sila sa ilang agalon og gisuginla nila siya sa tanan. Busa, gipatawag sa agalon ang sulugoon og giingnan, wala kay puangon, gipapas ko ang tanan mong utang kay nagpakiluoy ka man kanako. Angay kauntang maluoy sa imong isig kasulugoon, sama nga ako naluoy kanimo. Nasuko pag-ayo ang agalon o gipapriso niya ang sulugoon aron silutan hangtod nga makabayad siya sa tanang utang. O gitapos niya susang sambingay sa pag-ingon, ingon usab ni ana ang buhaton kaninyo sa akong amahan nga tuwa sa langit, kundili kamo mo pasaylo sa inyong isig katao sa kinasing-kasing gayod. Tapos si Jesus makasulti niining mga butanga, mibiya siya sa lalawigan sa Galilea og miadto sa Judea, tabok sa suba sa Jordan. Mga igsoon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo.